Santiago Municipal Police Station, nakigduyog sa katilingban para sa makanunayong kalinaw ug kahapsay sa tanan. Ang mga kapulisan sa lungsod sa Santiago nga gipanguluhan ni Police Chief Master Sergeant Erwin Betarmos, obos sa pagdumala ni Police Lieutenant Jose Dante B. Cadavos, OIC, nagpahigayon og information drive mahitungod sa Municipal Ordinance numero 177, Series of 2023, mao ang mahugtanong gibawal ang paggamit sa mga open pipe mufflers ug uban pang illegal modifications sa mga motor o sakyanan sulod sa lungsod sa Santiago, Agusan del Norte. Lakip sa mga pahimangno sa kapulisan ang mga penalties sa maong ordinansa. Giauhag ang mga motorista sa Santiago sa pagtuman sa maong ordinansa aron malikayan ang mga pwedeng salaod nga mamahimong mahiaguman sa makalapas sa ordinansa. Ug ugaling aduna kamoy mga pangutana o ipasaka nga sumbong sa kapulisan, ayaw pagduha-duha sa pag-adto sa atong estasyon.